May buntag na Brad Ralph Bitonio Galanida. Good morning. Live ta mga igsoon. Kumusta mga igsoon? Mabungahong kabuntagon. Mag-live chat before manimba, no? Good morning, Brother Tampos. Alan Tampos from Lapu-Lapu. Lapu-Lapu mong kagikan, Brad, sa mama na ko. Salamat sa Ginoo sa laing panahon. Idasig na nga mag-live. Paghapon, medyo busy kita mga igsoon. Pero niya, inig message na ako sa panimbahon, mag-live ka pong ko. Shout out ng OFW, dabi. Lain-lain ka nasuran, shout out. And, mga naka-permanent resident, mga nurses, mga nurse diha, sa lain-laing dapit, no? Lain-laing nasod. So, mani. Good morning, Pastor from Camiguin Island, si Sister MG Balakit. So naarab ako sa Camiguin Islands, inig ka Mayo pa noon. Speaker ko dito sa Thanksgiving. Mayong buntag sa Brad Mark Jade Kabang, and good morning Brother RD Sujim. Shout out Brother Lord James Talingting. Praise the Lord. And then shout out ako ang mga excited na karon padung manimba. Unya, one of the reason nga nung nag-live ko karon igsoon kay para ni sa uban nga dili ka simba, no? Labi na mga OFW, dili magitanan. Good morning, brother. Pa-shout out ko, brother. Watching here in Ireland, Lion AG. Bye-bye. Sakto ba ko? Lion AG, bye-bye. Okay. Shout out Brother Ray Sabiliano, Pabads, watching this time from Ireland. Okay, lamurag layo na dyan, iba. Blessed morning, Sister Reza Jo Guder Mids, watching from Silway 8, Silway 8, Pulumulok, South Cotabato. This coming February 19 to 24, nami sa Junsan. Nami importante diha mga igsoon. Okay. Pasensya na ka, Brad, ha, nga murag maglisod yung kag Senog Stars dire. Brother Lord James Talingting, okay ba nga ni, pero sagdi lang, di man ni pang star na to, pang Ginoo ni.
Praise the Lord. Yes, Pastor, sa mga ato nga church. Okay. Yung ka ditong simbahan. Regards ko yung Pastor, Sister. Pastor Ronnie Maratas. Brad, long live the Brad. La Paz Jimuel. Praise the Lord. Mabungahong kabuntagon mo diha. Morning, Sister Maria Fi Retoya. Okay, morning sad. Naiban Bidiot. Praise the Lord. Anyway, di ta kay magdugay mga igsoon. Watching from South Korea, Brother John Mark Maglasang Amping the Bread. And to Les Bill, mabungahong adlaw igsoon. Blessed morning also, Sister Ami Laura. Kadaghan na bag-message ani. Watching from Villanueva, Misamis Oriental, Sister Sheila Reyes. Anyway, our topic for this morning, igsoon, it's about kana bitong sa tong decision nga magpagamit sa Ginoo. The moment we decide nga magpagamit sa Ginoo igsoon, walay gamiton si Lord nga budritso. Natay agian nga proseso. Usay ang proseso sakit, usay ang process, murag lami give up. Pareha na ko igsoon. Wala ko naabot ani nga sitwasyon. Wala ko naabot ani nga kahimtang karon kung wala ko giagian nga proseso. Ang uban madunggan ako, grabe. Kana si Pastor James, grabe gigamit jug mayo sa Ginoo dinihugan, bla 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 bla, glory to God tanano. Pero wa sila kabalo unsa nga process nga giagian ako nga sakit kayo. Amen. Mao na to topic karon. And ako na shout out mga brad nako dabi. Mga brad nako sa lain-laing dapit, mga lain-laing nasod no, mga different chapter, international, different chapter and si tawagan na. Basta si tawagan na basta lain-lain nga mga chapter na no, nga mga brad nako, lungli brad, uban sa grasya sa Ginoo, alpa kaparo. Ipataas na tong ngalan sa Ginoo kay wala joy lungli basta way Ginoo. Di na to kalimtan ang number 1 sa itong hierarchy, God first no? Na may mga record, mga history nga negatibo, mga kauban na sa mga membro na to, but dili na siya rason nga dili jud matawag og ma-generalize kay naman sa mga tarong. So atong si tawagan ay atong usbon no, atong ilisan ang mga part or mga history sa ato ang grupo nga medyo negatibo pinagi sa pagpataas ang ngalan sa Ginoo. Because the moment we lift up the name of Jesus Christ, mga brad and sis, naadyoy kayuhan may tabo, no? Unya mga buotan ta, no? Good morning, Pastor, watching from Canada. We not samani unsa ang pagbasa ni brad or sister, we not na gibali magud siya. RJ Adom. Praise the Lord. Okay, so then shout out sa mga inmates sa Cebu City Jail. Maximum 4, kabalo na mo, shout out. And RDC 123 sa mga amigo dia, mga higala, mayor dia, mayor Brad Aris, Brad. Long live ganun na Brad Kenneth. Mayor Ibang, Mayor Ayan, ug si Mayor Jao, Brad Jao dia, no? Shout out. Praise the Lord. Akong team sa Living Water Christian Fellowship, kabalo na mo kinsa mo, pero daghan kay mo dili na ko i-mention sa tagsa kay madugay ta. Unya Domingo ron adlaw ron ating simba, and after this mag-prepare pa ko mga igsoon. Shout out na ko ang Dawahon. Mayong pagpanimban nyo karong adlaw diha. Dawahon Islands from somewhere in Batuliti, kanan nga mga kaigsuonan na to diya, shout out. And kinsa pa gyud kanang kapulisan, mga higala na Coloson, Visayas and Mindanao, Campus Menia, Cebu, Barracks, Tagbilaran City, shout out. Good morning, Pastor, from Bukidnon Church of Rizal, sakto ba ko? From Sister Lilith Amper Templa Kayo. Naajud atong service to God, bro, and pinakauna. Amen, Brad. Mark Jade Kabang, lungle, brother. Tinuod dyan ay pataas na itong Ginoo, mga ginay dapat
Ginoo gyud atong puhunan. So, let's start. So, bisag atong I just want to encourage everyone to share our live this morning. And then you can mention your friends and loved ones in the comment section. Labi na sa mga naa sa ministry, gamit kay nga message karon. Kaya magisgutan ni sa pagpagamit sa Ginoo. May natay gian nga proseso. And then also you can also type at followers at highlights at everyone para makabantay imong mga higala ba. Shout out din ako ang 244,000 followers ug mabungahong Kristohanon. Praise the Lord. Watching from Barangay Uwak, Hilongos, Liti. Sister Ami Laura, shout out igsoon, thank you. May buntag pastor from Bohol pero na akong Cebu. Maminaw imbis pastor about pero na ako Cebu now, maminaw. Sorry. Maminaw lang about sa prisod ako kung agianan na ang paghatod karon. Okay. Honey Lopez, thank you igsoon. Watching from the now solid followers, Imak Manto, salamat igsoon. Sinsya na mga uban nga di na ako mabasa, no? Paspas kayo. Praise the Lord. Wala na, daghan na kayo. Hindi lang. So, let's start. Let's start, Dixon. Let's pray. Daryl Bendijo, shout out from Dumaguete. Shout out, Brad. Thank you for watching. Atong sugdanan ni mga Dixon, pinagis pag-ampo kay hapit na alas 7. Okay? Let's pray. Father in heaven, thank you, Lord. The first blessing in the morning is the gift of life. Salamat nga nakamata pa mi Ginoo karong adlaw, Ginoo. Daghan kay nangamatay karong adlaw, but Lord, gitagaan na pud mi nimong higayon nga mag-enjoy sa libreng gininhawa imong gihatag kanamo. Salamat kayo. Nining kabuntagon, Lord, mamalandong mismo bala ang pulong. Unas tanan, Lord God. Limpyo hiya mong kasing-kasing, himoming takos, himoming angayan, kay mong pulong balaan kini kaayo. Tagay mi kasing-kasing nga madinawaton og willing mo sunod kanimo. Tagay mi kaalam nga langit nun Ginoo aron among matugkad ang imong mensahe. Unya Lord God, gipangayo sa namo ang lamdag sa Espiritu Santo. We welcome you Holy Spirit sa mong pagabuhaton. And tagay kalinaw mong hunahuna nga walay laing ma-focus, masintro ikaw lamang Ginoo. And Lord, i-bless na ng listeners, karon ta ng viewers, as we listen to your word, as we meditate your word this morning. Let it be, Lord, nga imong presensya mabati na mo. Imong gakus, imong hikap, imong comfort, Lord God. Wa mi laing giisa Ginoo karong buntaga, ikaw lamang. Wala mi nagpagarbo, nagpataas og relihiyon. Wala mi nagpataas og pundok, but we lift up only the name of Jesus Christ. So Lord God, thank you for the victory. Ang nabiling panahon na mitugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Shout out din ako ang Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Good morning Sunday, everyone from Habibi Nine. Thank you, sister. Let's start. Kay Sunday ron, balon mo. Good morning, Pastor. Naminaw jud ko nimo bisan dili ko makalakaw, Pastor. Salamat igsoon, salamat kayo. Ampingan kas Ginoo, God bless, God bless. Okay. So we have 49 viewers this time. Hindi lang padayon ta. Ang atuang text to kung basahon rin mga igsoon. Again, anyway, thank you mga subscribers sa nga page. Thank you kayo. Subscribers itong YouTube channel and mga star senders, thank you. Salamat kayo. Mga avid followers na kanunay mag-atang, salamat kayo. Praise the Lord. Anyway, na ako'y nakalimutan. Shout out sa mga seaman na karon sa barko. No, naitay daghang mga followers daig soon, mga seaman nga hinigha nga daw nila ilang makita langit. Hinigdoko la ilang makita dagat. No, di lalim ang ilang kahimtang. So, ampingan mo sa Ginoo mga igsoon and mga nasa cruise ship. No, ambingan mo sa Ginoo, proteksyonan mo labi na sa mga tentasyon in Jesus name. Praise the Lord. Okay, let's start.
Atong teksto igsuon ani sa makita sa panultihon. Panultihon 17:3. Ingon nga ang bulawan ug ang plata sulayan sa kalayo. Ang kasing-kasing sa tao sulayan usab sa Ginoo. Kung balikon igsoon gingon ni Solomon. Panultihon 17:3. Ingon nga ang bulawan ug ang plata sulayan sa kalayo. Ang kasing-kasing sa tao sulayan usab sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Actually, last night sa among Bible study, mao ni ako ang gi-share. No, mao ni akong gi-share. So, naka-decide ko nga ako aning i-share kay gamit sa ninato labi na sa mga nasa ministry, gusto magpagamit sa Ginoo. Okay? Gusto nga gamiton pa dyan sa Ginoo effectively. Mao ni atong timan-an. Okay? So, ingon ang pulong sa Ginoo diri mga igsoon sa panultihon 17:3. Ingon nga ang bulawan ug ang plata sulayan sa kalayo. Before we proceed, no, gusto na ko ipahibalo ninyo igsoon akong emphasize dire or akong explain og maayo kaning bulawan igsoon una, no. Kaning bulawan igsoon ning taas na ba ang balyo sa gold karon. Kaning bulawan igsoon kinahanglan siya muagi sa kalayo. Unsay purpose ako na ning gibalik-balik, no, pero importante na to ni. Okay? Ang atong tema karon igsoon, walay diretso. Ang si Lord dili mo gamit diretso, kinahanglan mo agi tag proseso. It means nga dili ta mo shortcut. Kung gusto ta magpagamit sa Ginoo effectively, mightily, kung gusto ta nga mas gamiton pa jud ni Lord more, no? Kung gusto ta igsuon nga kana bitang mahimo yung instrument ni Lord para daghan tag madala nga mga dautan sa tiilan sa Ginoo, dili ta pwede gamiton sa Ginoo diretso. Walay gitawag og shortcut. Dili pwede i-shortcut na. Kita tanan natay agian nga proseso. Sama ta sa bulawan. Ang bulawan igsoon dili na siya diretso nga kanang gamiton bitaw i-display. Ang bulawan dili diretso hulmaon, di man na mahulma kay gahi man na. Ang bulawan igsoon moagi jud na siya kalayo. Ang una nga purpose sa kalayo is para mahinlo, to test the purity. To test the purity, aron pure gold ba siya, but to cleanse also, no? Ang bulawan kinahanglan moagi sa kalayo para siya malimpyo. And aside from that, aside nga para siya malimpyo, para testingan kung tinuod ba siya nga bulawan. So kinahanglan siya moagi og kalayo. Kay kung plastic na siya, malanay, masunog, mawala. Pero kung bulawan na siya, magpabilin siyang bulawan. The more siya iagi sa kalayo, the more siya musidlak, the more siya malimpyo, no? Ang kalayo maoy instrumento or maoy gamiton para ang bulawan musidlak, musinaw, malimpyo, unya matestingan kung tinuod na siya. Sama na nato igsoon. Kung gusto, after that, iniguman na sa bulawan o agi og kalayo, mao na to, maghulma sila og any object igsoon nga intended nga gold. Dayon i-display sa mga jewelry stores, sa jewelry shop, i-display sa bisan asa nga tindahan igsoon sa mga kwintas nga naay mga gold. Before na siya gihulma, gihimong relo, gihimong singsing, kwintas, aryos, ning agi pa na siya og kalayo, gitistingan ang bulawan kung pure ba gyud siya nga bulawan o gilimpyuhan siya pinaagig kalayo. Kita igsoon nga mga Kristohanon gipakasama ta sa Ginoo ani. Ang next line ingon diri, ang kasing-kasing sa tao sulayan usab sa Ginoo. Kita igsoon labi na sa shout out sa nasa ministry, sa shout out sa mga gusto magpagamit sa Ginoo, mga nasa Bible school, walay diretso. Kinahanglan mo undergo tag proseso. Amen. Niya ang kalayo, mo undergo tag kalayo kay sama ta sa bulawan ug timan ni ang kalayo init. Unsay resulta sa init, sakit, no? So kung moingon ka igsoon nga, Lord gamita ko. Lord, use me for your glory. Lord God, gusto ko mo serbisyo nimo, mo alagad nimo aron magamit ko nimo. Lord, use me effectively. Lord, dili ko kontento sa asa ko karon sa ministry. I want more from you, Lord God. Lord, gusto ko nga gamito nimo maayo. Once moingon ka na sa Ginoo din, i-undergo jud ka proseso sa Ginoo.
Imagine or remember, sama ta sa Bulawan, no? Muandirgo gid kalayo, unsa nang kalayo, mao nang mga pagsulay, mao nang mga paglutos, mao nang mga pag-BBI, mao nang mga pagtamay, mga problema nga bugat, sakit, dagko kayo, mga sitwasyon igsuon nga maglisod kag mayo, kalayo na nimo. Mao na imong kalayo kag gitistingan ka sa Ginoo, tinuod bagyo na imong paghunat nga magpagamit ka sa Ginoo. Tistingan ka sa Ginoo aron malimpyo ka. No, ang pagsulay igsoon dili para mabackslide ta, kundi aron malimpyo ta, diha ta makakaton. Diha sa pagsulay, diha sa testing igsoon, diha sa mga sitwasyon nga lisod kaayo nga maipit kag maayo, diha ka makagain or diha mamugna, diha mapurma ang kusog. Diha ka makakaton pagpailob, diha ka makakaton pagpaubos, diha ka makakaton igsoon og self-control. Diha sa proseso kitang tanan mo undergo taani, kay dili ka pwede gamiton sa Ginoo kung di ka limpyuhan. Dili ka pwede gamiton sa Ginoo effectively kung di ka mo undergo og process nga og cleansing. And aron ma-cleanse ta igsoon, we must go through the fire. Amen. Adto ta sa fire, testing, pagsulay, pamilya baron nimo, no? Makahimo ba kag sala nga uwaw kayo nga wa nimo tuyo pero uwaw kay nga sala, no? Tistingan ka kung mo padayon ba ka nga mohunat nga magpagamit sa Ginoo kay guilty kay ka. But wa kay balo nga part ito siya sa Bulawan. Part sa testing nga limpyuhan ka sa Ginoo, daghan kay mga i-create si Lord sa imong kinabuhi igsoon nga sakit kayo para masakitan ka. Kay nga naman gusto si Lord nga i-reshape ang imong character. Gusto si Lord nga magamit kanya effectively. Again, sama ta sa Bulawan igsoon. And for us, para mahimo kitang mapamatud-an nga pure gold kita, kunya mahimo tang effective nga instrument, and then mo shine ta, kinanglan mo agi tag kalayo, the same nato. Ang balikon igsoon, walay shortcut sa pagpagamit sa Ginoo. You want to be used by God effectively, then we or you must undergo through the fire. Kinahanglan ka sa kalayo, limpyuhan sa kauna dito, sunugon sa kagmaayo dito kung tinud-anay bagyo ng imo or piki na or tungod lang na panchik sa nang imo, no? Kinahanglan mo agi ta just to test sa unsa jud ta ka pure ang atong motive nga mahimong instrumento ni Lord, and aside from that limpyuhan ta. Ang nakanindot sa Bulawan igsoon, the more siya iagi sa kalayo, the more siya musidla. Ang tinuod nimong pagkakristohano igsoon, diha na mas musidlak panahon sa pagsulay, panahon sa testing, panahon sa paglutos. Amen. Moagi kita diha. Pareha na ko igsoon. Wala ko sa akong sitwasyon karon. 14 years na ko, grasya sa Ginoo nga nagwali. 14 years na ko nga naabot, 14 years na ko igsoon nga nag ministry, sa ministry nga gipiyal ni Lord. Daghang nahitabo. More than 10 times ning ingon ko sa Ginoo nga Lord, muundang na ako sa pagwali, muundang ako sa pagpamastor, kay di lalim, why sponsor, anak ko sa una, nang immature pa ko ba, why sponsor, why sweldo, why kwarta, lisod kayo. Gusto ko Lord nga mahimong ordinary member sa church. Gusto ko Lord mo support sa ministry. Gusto ko Lord God nga manarbaho ko. Unya na ako'y sweldo, unya mutabang ako sa ministry. Ayaw lang ko himo ang pastor kay lisura anak daghan kayo nya. Wa ko kabalo igsoon nga fire dito na ako. Sama ko sa Bulawan gitistingan. Igsoon dili ko ingani ka effective grasya sa Ginoo kung wala ko giagian. Dili ko maabot sa ingani 14 years ning sustained by the grace of the Lord. Dili ko moabot ni ani igsoon nga nahimong medyo tunog sa Facebook nga naay 244,000 followers, no? Daghang kay mga viewers ang uban moabot og mga millions nga mga gipang post nako. Nay mga nahitabo bisan mo tan-aw sa tong video gibag-o sa Ginoo. Nay mga mo tan-aw sa tong video igsoon nga masakito na ayo, ari mo chat nako. Nay mga mo tan-aw sa tong video igsoon nga magpre-request nga medyo bugat kay pero gitubag sa Ginoo. Daghang gibuhat nga milagro si Lord sa ministry nga iyang gipiyal nako, pero prangkahan ta mo dili na diretso-diretso. Ako mismo na ako giagian nga mga sakit kayo. Even ang church diri igsoon naay mga siak-siak,
Nay mga times nga masakitan kog maayo, nay mga times nga magsige na lang kog hilak sa kwarto, nay mga times igsuon nga nadismaya ko, na-disappoint, nay mga times nga kaning kumo na ko mulupad sa bungbong kay manumbag ko kay nagsakitan ko, no? Kay nagtinud-anay ra man unta ko sa pagpangalagad sa Ginoo. Nay mga times sa una igsuon nga as in magdikil mi sa akong asawa igsoon kay basta something dili ko komportable sa akong kinabuhi, no? Pero gitestingan na ko sa Ginoo kay sige man gugog ingon ni Lord nga Lord gamita ra gugog maayo Ginoo kay puslan man Lord nga imo kong gibag-o. Sa una nagapos ko sa illegal nga droga 16 kapin katuig, unya adik kay ko Ginoo, grabe ko kasalbahis, unya dili lang illegal nga droga nga shabu, apil pa ng rugby, bulkasil, marijuana, sa paingana na gasolina, sirap, dagang ko kabuang kawatan ko Ginoo, pangawaton na ako ning mga kwarta diri sa balay. Grabe ko kabuang sa una. Akong mama Ginoo, si mami namatay na lang Ginoo tungod kay nagkonsumisyon nako. Mga opering simbahan kawaton nako aron ipalit og shabu. Grabe ko kabuang Ginoo. Mao na nga puslan man Ginoo nga gibag-o ko nimo. Puslan man Lord nga imo kong gipasinati og milagro pinagis kabaguhan. Kay lisod po kayo giyawa nagbag-o nako. Kada mga manlulutos nako igsoon sige ingon nga abot-bot na nabag-o ka pero sayop ka, wa ka sa simbahan nga tinukod sa Dios. Ako silang girespeto. Pero kinsa day nagbag-o nako. Yawa. Ang yawa ning ari pagpatay, paglaglag, pagpangawat. Ang nagpaluyo ang illegal nga droga makadaot nga bisyo ang yawa. Nya bag-o ninong ko sa yawa nga mao nay ampay niya Ginoo ang nagbag-o. Amen. Wala yung makabag-o na to, makabuutan Ginoo. So, pag sadyang ako na-realize, igsoon, ako na sinati ang miracle. Ako na-encounter ang power ni Lord, nga grabe siya mo transform sa akong ginabuhi. Nga even me, wala ko'y gana mo suyop, wala ko'y gana bahot sa sigarilyo. Kalakasukaon ako, makasimot ko, tanduay, o red horse, mo alisngaw, bitawang baho. Kasukaon ako. Nakaingon ko nga, Lord, grabe juga, indeed, you are a miracle working God. So, since imo kong ipakita og milagro, gamita ko, puslan man Ginoo all my remaining hours and days here on earth. In this dark world, gamita ko, use me for your glory. Gamita ko effectively nga daghang mga salbahis, madala na ustilan sa Ginoo, mga kriminal, mga drug lord, adik-adik, kanang gikapoy na silang kinabuhi, akong madala sa tiilan nimo. Gamita ko Lord, sige ko nga na. Naunsa ba mga igsoon nga sige kong ingong, use me Lord effectively, powerfully. Mao tong naaday proseso. Wala ko gigamit sa Ginoo nga diretso. Wala ko gigamit sa Ginoo igsoon instantly. Kundili mingagi sa kong testing like a gold, di ba sa tong teksto nga ang gold dili siya pwede i-display sa mga shop, dili siya pwede maghulma og mga singsing, mga bracelet nga gamiton ang gold, kundi ang gold tunawon sa muagi sa og init nga kalayo aron malimpyo siya unas tanan. Unya aron matistingan kung pure bagyo siya nga gold basin plastic ra siya. No, the same nako igsoon sa diyang nagpagamit ko sa Ginoo. Wa ko gigamit niya diretso. No? Actually igsoon nakasulod kog prisuhan kuan pa 2015 ko nakasulod og prisuhan. Pero nagwalay na ko since 2012. Okay? 12, 13, 14, 15. Niagi pa ko 4 year. 12, 13, 14, 12, 13, 14. No, 3 years. Niagi pa ko 3 years. Igsoon ka ng 3 years na ko grabe ang pahit na ko ana. Grabe ang mga testing, kalayo na yung mga times nga mularga kog Cebu, mangluod ko, di kumuwali. Akong pawaliyon, akong papa, akong mama. Na yung mga times nga mapuyo kog Cebu usa ka semana kay magsigira kog hilak. Daghan kay mga testing, igsoon daghan kayo mga shaking sa akong kinabuhi. But eventually I realized nga mga kalayo dayto nako. Mao to ang mga fire nga gitistingan ko nga sama sa bulawan. Kay gusto man ko magpagamit sa Ginoo. Igsoon prangkahan ta mo. Kung nagtan-aw ka karon diri nga gusto ka magamit sa Ginoo, then watch out kay naay proseso. Dili pwede mo shortcut. Magamiton ka largo sa Ginoo, no? Muagi kag sakit. Muagi ka og sitwasyon nga gusto na ka mo give up sa pagpangalagad sa Ginoo. Muagi ka og sitwasyon igsoon nga laay kapoy, wa na kay gana sa Ginoo. Ma-disappoint ka ni Lord, muagi ka na, diha ko gikan. Pero testingnan ra ka sa Ginoo. Sulayan ka sa Ginoo. Kay gusto si Lord nga sunugon kag maayo para malimpyo ka sama sa bulawan. And then after that process, after that testing, diha nakagamiton sa Ginoo effectively. Again, balikan ta mo. Wala ko naabot ani nga sitwasyon ako igsuon nga sayon ra.
abi nila gingon nga ako yawa Pastor James no. Daghang sitwasyon nga daghang luha na usik, nasakitan, daghang disappointment akong nasinati. Daghang mga basta daghang kasakit, struggle, battles na ko, even silent battles. Nagtago-tago ko. Nga Ginoo rin nakabalo. Pero katong tanan, proseso dito, kalayo na to nako kay gusto ko magpagamit sa Ginoo. Tanawa karon no, natay 244,000 followers. Daghan kay nang 244,000 followers. Unya nay daghan da igsoon, mga Catholics, mga lain-lain nga relihiyon. Kabalo man ko kay mo chat man ako, Brad unsa man ani no. That is why kani nga page igsoon wa ko mag-isa og relihiyon. No, only the name of Jesus Christ. Daghan kog mga disciples igsoon. Pareha gahapon. Nay usa sa ato ang nagpatambag nako, nagpatabang og nagpatudlo og wali. Katoliko siya, no? Ang iyang kauban murag gusto yung ingon basta na siya kauban nga lecturer po sa Katolik niya. Nagwali siya dito siya ning share sa siyang testimony. Gitagaan ako sa verse nga niya pagsulti Brad. Gikan sa siya prisuhan. Nga niya pagsulti Brad mauni nga share mong testimony nga mauni tungod sa Ginoo na ipaglaom. Akong gitudloan. Kinsa siya Katoliko siya. Wala ko magdaog relihiyon igsoon. So mao na mga igsoon. So di ta mo abot ani. Ako di ko mo abot dire. 244,000 followers, different religion groups. Wa ko moabot ani igsoon nga daghan na bless nako. Wala ko mahimong effective instrument, dili ko mahimong effective instrument ni Lord nga ning diretso. Naadyo nabangga na ako akong pamilya, daghan kay mga testing na ako, nabangga na ako akong mga igsoon. Daghan kay nga murag akon lay naginusara sa akong kinabuhi na sinati na ko na nga wala ko'y kampi. Ang Ginoo na lang ug akong asawa. Napoy time magbikil mis kong asawa sa una ba, no? Pero ang tanan kalayo na ito. Kay sama ko sa bulawan nga giagi sa Ginoo sa kalayo ngano man aron mas magamit ko niyag maayo, effectively, powerfully for His glory alone. The more ta igsoon ni undergo sa kalayo, the more ta mo sidlak, the more makita si Lord nimo. Amen. So ako ning mao ni akong pagdasig ninyo mga kaigsuonan nga paggamit sa Ginoo or gigamit sa Ginoo. Walay sayon. If you want to become an effective instrument by God, then we or you must undergo through the fire. Sunugon sa kagmaayo nga pasakitan ka. Nga naay mga time nga mo give up na lang ko Lord sakita o ingani di ay Ginoo. Nga ning hunat na unta ko nimo, the more ko ning hunat nimo Lord, the more ko nasakitag maayo. Kabantay kay igsoon nga magampo ka og kusog. Lord tagay ko dugang kusog ug pailob Ginoo bi para makalahutay ko sa ministry. Tanawa tagaan kag pagsulay noon nga bugat kayo. Kay ngano man ang benepisyo mga igsoon sa pagsulay, ang benepisyo sa paglutos, diha ta makakaton og pailog. Di ka makabalo nga na kay pailog kung hayahay ang sitwasyon. Part na siya sa fire igsoon. Mo-undergo ta dito, ang mo-undergo tan tanan dito, lutuson ta, grabe pasakitan, tamayon ka, biyabi-ayon ka igsoon. No, agam-agamaan kag istorya nga butbot di mayo, di tinuod. Pare na ko igsoon, pila na ka istorya nga na no, pero gi-bless po kung maayo sa Ginoo, grasya sa Ginoo no. So kay di lagi ka pwede i-anoint ni Lord og maayo or gamiton ni Lord effectively or mahimong instrument jud nga kana bitong nindot kig impact ba imong Kristiyanong kinabuhi. Di ka pwede mo ditso. Nadyo'y proseso. Naay agian nimo nga sakit nga lami na i-give up sa pagpangalagad sa Ginoo. Lami na i-surrender, diha ko gikan. Amen, diha ko gikan. But after that testing, after that challenge igsoon nga sakit kayo, diha ko mas nisidlak, diha ko mas nailado. No, nailhan ako ngalan tungod sa Ginoo, nailhan si Lord tungod sa akong kinabuhi. Then, bisanasa, mao na nga, daghan na kay kong booking, no? So, shout out diha, Coronadal, South Cotabato, Coronadal City, na ako diha, nasa first week of March man siguro to. Basta na ako diha, mag-update ako. Speaker ko diha, no? Na ako'y book, ticket, ang nag-book, ani, ang nag-invite na ko. Unya, daghan kong mga nakabook karon kamigin na ako sa Mayo. Basta, na mga ingana, daghan kay kong mga na-receive, mga ingana, invitation. Ang ngalan sa Ginoo akong gidaladala bisan asa nga dapit hantod naabot nako og Hong Kong kaduha. So, basta daghan kay mga opportunity nga gihatag ni Lord nako. But before that happen, niagi ko og sakit kayo nga proseso.
gitistingan kog maayo, grabe, pamilya na ko, apil ba. Pero karon okay na may. Pero grabe ning agi kog sakit, mga conflict, mabangga pa nimo ang mga bisag kinsa. Basta grabe ibin akong papa, nabangga na ko na. Nay mga ingana nga sitwasyon bitaw nga maglibog ka. Hangtod na mga time sa una nga akong gihagit pa niya akong papa nga unsa may gusto dili mo de. Naglalis mi ba? Mubalik og pamaligiyag siya bo? Mubalik og adik-adik saman. Wa ka nalipay nga na pastor ko nga na mga ingana nga sitwasyon pero pastor na ko na. Nay mga bikil, sakit, buakon jud kag maayo, no? Og sa ubas pa igsoon sa grapes igsoon, kabantay mo grapes, pugon kag maayo, pugon kag maayo. Yatak-yatakan ka, tamak-tamakan kag maayo, ang ubas tamak-tamakan. Pero sa ilang pagtamak nimo, diha mo gawas ang nindot nga wine, ang juice, di ba? Ang imong pagkaikaw nga gitawag ka sa Ginoo, mugawas na sa dihang tamakan ka, pugaon ka og mga pagsulay. Pugaon ka, laton kag maayo sa mga paglutos, no? Mga sitwasyon nga maipit kag gipuga kag maayo, pero wala ka kabalo, sakit lagi. Para ng grapes, no? Sakit kag gipuga og maayo. Pero ang gidesign ni Lord nimo, makit-an mo gawas diyan. Diha din mo gawas tong grapes juice. Lami kayo. Pero disagi kan gipuga og maayo, no? Ang imong pagkaikaw igsoon kung unsaon ka pag-bless, pagpaangat ni Lord, dili na diretso-diretso. No? Ang gidesign nga future ni Lord para nimo, gidesign nga ministry, ang gidesign ni Lord nga pagkaikaw, di na mo diretso gawas, puguon ka. Puguon ka sa pagsulay sa imong pamilya, pagsulay baron sa imong asawa, bana, pagsulay sa imong anak, ginikanan, pagsulay sa imong trabaho, pagsulay sa mga tao nga duol sa imong dugan, pasakitan ka, gipuga kag mayo, gipuga kag mayo sama na sa kalayo, itson gisunog ka dito sama sa bulawan nga niagi sa kalayo. Inigawas sa bulawan nga gikan na sa kalayo, musidlak og maayo mas og mulimpyo. Og sama pod sa grapes igsoon, gipuga ka og maayo, gipuga, gilata, no? I-search na sa Google igsoon. No, kanang proseso sa paggama sa grapes na may daghang proseso, pero naay proseso nga sa karaang panahon, tamak-tamakan, yatak-yatakan sa tiil, lapa-lapa. Kabantay mo, sumaw nang usay kita, tamak-tamakan lang atong dungog sa uban. Yatakan ta nga murag pirti tang gamaya, iyarok tag maayo, murag tag kuto bitaw. Laton tay lag maayo, tamak-tamakan tamayon, pero wala sila kabalo. The more ta gitamakan, magkalami ta. Sa ilang pagtamak na to, pagduot na tong maayo ekson, mugawas ang tinuod nga kita. Makita si Lord sa tong kinabuhi. Mugawas tong gitawag og juice, katong grape juice bitaw, og diha na magsugod ang kalami sa atong kinabuhi. Diha ta gamiton sa Ginoo. Walay gigamit sa Ginoo igsoon effectively nga wa giagi og itamak-tamakan. Wala moagi og sakit nga pagsulay. Wala moagi og grabe kapait nga sitwasyon. Kami gali sa una igsoon, I remember ako ning gi-share, ibalik lang nako. Igang na ako na ning gi-share igsoon pero ako lang ibalik. Sa una igsoon nakasinati gyud mi. While akong papa nagministry, gamay pa mi, wala pa mi kuryente. Magamit mi og lamparilya kanang nay gas. And then kandila, no? Nya among balay nasa dagat. Yan niglingi gilibit man siya, inigduko na ko. Kanang tao bitaw, makikita ko na yung mga isda. Basta, namin nagpuyo sa dapit nga isolate, walay silingan kayo. Ano bitaw, walay mga property, watanan. Then, miagi kitanan mi diha, no? Nalisod kayo, pero karon gipaangat sa Ginoo. No, gitagaan na ni Lord og own property, naigipriyal si Lord ng mga material nga butang, and more pagyod, I believe, more pagyod na pohon-pohon sa saktong panahon. No? Pero ning agi og grabing pagpuga, no? Kalayo gisunog, init kayo, init ko. Kinsay kasuway nga napaso mo? Nakasuway na mo napaso mo, di ba sakit, init, ingana ta. Ang kanang kalayo nagserve na siya og pagsulay, paglutos, pagtamay, pagbaby-ay. Mga gitraidor ka, no? Kalayo na. Mao na nga na-disappoint ka, nadismaya ka, apan ayaw ka balaka. Part na sa proseso. Kay nga naman gusto si Lord nga gamiton kaniya. Gusto si Lord nga ipaangat ka. Remember Joseph the dreamer, before siya nahimong governor sa Egypt, gipuga siya maayo. Kisay nagpuga niya. Iyang mga igsoon, gitraidor siya. Gipasanginlan, no? Kalayo. Mao na yung mga kalayo ni Jose, no? Si Jose sama sa bulawan, no?
So before si Joseph igsoon nahimong governor sa Egypt, gitistingan siya maayo, gipriso nga walay sala. And then gitraidor sa mga tao nga duol siyang dughan, no, gipasanginlan tanan mga pasangil, mga sakit kayo, gipasanginlan nga ng rape. Grabe gipuga ug maayo si Joseph. And then ang tinuod nga future nga giandam ni Lord para ni Joseph after sa pagpuga ni gawas murag ubas bitaw nga pugon sa maayo before mo gawas ang juice, okay? Ang grapes juice. Ang pagpuga sakit kay ipiton ka ba? Maipit ta sa una sa financial, no? Mga dagkog utang niya, shout out. Kami na po may utang pero salamat sa Ginoo kay grasya sa Ginoo, wa jud may kasuway pud wa kabayad. Di ba? Pugon kag mayong na maipit ka sa financial problem, maipit ka sa mga sitwasyon sa imong kinabuhi pero part na sa pagpuga. Kay kung di ka pugon, di ba? Di ka pugon, di pud mo gawas ang imong Dios. Di ka pugon, di ka sunugon igsoon sama sa bulawan nga moagi kalayo. Di sad ka mo sidlak, mo limpyo. Amen. Niya again, sultihan tamigson ang benepisyo sa pagsulay, ang benepisyo sa kalayo, sa testing ba. Ang benepisyo anang ipugpugon kag maayo, ipiton ka. Diha ka makakaton og pailob. Diha ka makakaton og paubos. Diha ka makakaton sa pagpugong sa kagalingon. Diha ka makakaton sa paghigugma sa tao nga di angay higugmaon. Nana tanan diha makakaton ka diha. And then after that mahuman na nga proseso igsoon sama sa bulawan, inighuman sa bulawan og agi sa kalayo. Inigpagawas sa bulawan nga gikan nagkalayo, the more siya mo shine, mo sidlak siya maayo, limpyo siya ngano man ning agi kalayo, the same nato. Inighuman sa testing, inighuman na tog undergo sa lain-laing kasakit pagsulay igsoon. Diha ta mas gamito ni Lord ug may effectively sa ministry, and then diha ta pauswagon pasinsuhon sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. So mao na ang mensahe sa Ginoo this morning. So sa tanan nga nagtan-aw karon, gusto ka magpagamit sa Ginoo. Gusto ka gigamit na ka sa Ginoo but you want more from the Lord, then don't be surprised sa mga testing. Don't be surprised sa proseso. But instead, pag-expect na lang daan og sakit nga sitwasyon. Pag-expect na lang daan og pagsulay, paglutos, pagbaybiay, pagtamay. Kay muagi gyud ta diha, kay di ta pwede mo diretso. Muagi tang tanan. Amen, muagi ta. So, pag-expect na lang og pagsulay, unsa diha igsoon. Pero anad man ta diha igsoon. Ang pagsulay, kinaon na to na. Tugnaw na pud, no? Mao na nga ato na lang say tawag na paabuton. Sig ako igsoon Lord, salamat sa pagsulay sa gupa kay klaro mo jud naa na. Kaya ko mong pangandoy nga mas I want more from the Lord. Every day, kabalo ba maigsoon, every day akong hangyo sa Ginoo, Lord, gamita kong maayo. Gamita pagid ko more for your glory, more, and then after that mag-expect na kog trials. So naa na yon, naa day testing. Kay gusto kong I want more from God. Dili para na ako igsoon dili enough nga gigamit ko ni Lord sa ingani. Gusto ko gamiton pa jud kog maayo ni Lord. Kay puslan man nga iya kong gibag-o, no? So mao na mga igsoon again, ang mensahe sa Ginoo kanato nining kabuntagon. Gi-remind ta nga sa ministry, sa pagpangalagad sa Ginoo, once mo decide ta nga magpagamit sa Ginoo effectively, dili ta mo diretso, muagi tag proseso, ug ang proseso sakit kay sama sa bulawan iagi ta og kalayo. Init kayo, sakit kayo, pareha na to. Sama sa ubas, igsoon sa grapes, before mo gawas ang iyang juice, pugon ug maayo laton, the same na to. Dili ta pwede magamit ni Lord effectively, instantly, immediately. Natay proseso, natay agian, there's no shortcut. Natay agian nga sakit kaayo. Maybe ang imuhang kalayo karon, ang imuhang pagpuga bitaw imong pamilya, imong asawa, bana, imong trabaho, financial nga problema, no? Lain-lain man og pagpuga nga gihimo si Lord nato karon. Lain-lain man og kalayo, no? Fire nga experience nato karon igsoon, pero mao ni timan kay gusto si Lord nga gamiton kanyag maayo. Kay gusto si Lord nga ipaangat ka, i-elevate ka. Di pwede nga i-bless ka diretso ni Lord nga wa kay magian nga kasakit. Testingan gyud ta. Amen. So mao ni ang mensahe sa Ginoo karon mga igsoon. So again, sa tanan nga naa diha nga gusto magpagamit sa Ginoo,
pag-expect na lang og mga testing, pag-expect na lang nga naagyo yung mga bugat, lisod nga sitwasyon. Kay gusto si Lord nga testingan ka diha. Kay the more ang bulawan igsuon ihumol or iagi og kalayo, ang bulawan the more siya mo shine. Sa testing igsuon sa atong kinabuhi, sa pagsulay, diha the more mo sidlak ang atong pagkakristohanon, the more makita si Kristo sa imong kinabuhi. And that way, mahimo kang effective instrument ni Lord nga mugiya sa mga taong dautan padulong sa tiilan sa Ginoo. Amen. So excited na ba ta mo adtog kalayo? Di impierno ha, moagig kalayo ba? Excited na ba ta pug-on para gamiton sa Ginoo effectively? Uban ta. Bitaw igsoon kung naa may pinakanindot nga may tabo sa atong kinabuhi, way lain ka nang gigamit as Ginoo. Amen. Mao ginay pinaka-nindot, pinaka-highest calling na to. Winning souls or making disciples, kanang pinaka-nindot nga may tabos nung kinabuhi, kanang natunong ta sa tawag sa Ginoo. Kaya ako na nagibalik-balik igsoon, wala ka giluwas sa Ginoo. Wala ka nakabalo sa kamatuoran para maglingkod ra sa simbahan. Nakay mission, nakay ministry. And before kagamiton ni Lord sa ministry nga iyang gipiyal nimo, you or we must undergo anang kalayo. Naay proseso, i-reshape ni Lord atong character, pasakitan ta, pug-on dag maayo. Kinahanglan mo submit ta sa proseso. Kay di ta pwede mo ingon nga, Lord, di ko gusto ni no. Di ka pwede magampo nga usbon ang kasakit nimo. Kay kung kana nga kasakit, mao din ay gitugot sa Ginoo nga kalayo para sa imuha, para mas mo limpyo pa ka, mas mo sidlak pa ka, no? We cannot change the situation nga gipadala sa Ginoo aron may mousab nimo para magamit kaniya. Kundili, we must submit to His process. Sakit man, pero ang blessing worth it at the end of the day. Amen? So let's pray. Father in heaven, thank you for your word this morning. Salamat, Ginoo, nga imo migipainomduman, Lord, nga dili ilalim magpagamit nimo. Once we decide nga magpagamit nimo effectively, muhunat sa pagpangalagad nimo, moagi mi og proseso na ay sama sa bulawan, Ginoo, nga iagi sa kalayo. Sama sa ubas sa grapes, Lord God, nga pug-on og mayo aron mogawas ang Dios. The same sa namo sa pagpangalagad nimo. So Lord God, ako nagaampo, Ginoo, nga ikaw, Ginoo, mamuhat sa matag usa nga namati karon. Labi na sa naay ministry o gusto magpagamit nimo. I pray and I declare, Lord God, nga imuhaming kuptan lang, Ginoo. And atagaay mig kalam, dugang pailob, Lord God. I believe dili basta-basta ang ministry, dili basta-basta magpagamit nimo, but Lord, we want to become as your effective instrument. So Lord God, tagay mig boldness, kaisog, tabangi mi, Ginoo, kayang tanan grasya ra gyud nimo. Gusto mi, Lord, malimpyo. Gusto mi, Lord, mo undergo sa proseso, kay gusto mi magamit nimo effectively. Gusto mi, Lord, nga makadala mig daghang taong dautan diha sa imong kiliran, Ginoo. So Lord God, tabangi mi, liguna mi sa proseso, Ginoo, nga amo ang ma-undergo, Ginoo, nga makalahotay gud mi uban sa imong grasya, Ginoo. Salamat sa imong mensahe karon, Ginoo. Imo mingi painumduman nga ang kana ding mga pagsulay, mga testing, kasakit nga mong nasinati, posible nga proseso lang na, kay naa kay dakong butnang nga buhaton sa mong kinabuhi. Dili mi pwede mo diretso mo undergo jud mig proseso, Ginoo. Salamat, Lord, sa imong pagpainumdum kanamo. Wa ko nagaampo, Lord, nga amo kining kinabuhion, dili ni mo labayng kawang apan kaning word nimo, Lord, i-apply namo ni Lord God. Para namo nga mas mosidlak ang among Kristohanong kinabuhi ug makita ka sa among kinabuhi. Thank you, Lord. And right now, I continue to pray to all of the listeners, viewers, Lord God. Continue to bless them, Lord God, according to the desires of their heart. In Jesus' name. Unsa man ilang tinguha karon, Lord God, imong i-grant in Jesus' name. Himuha lang silang kapilan sa Lord God. And I declare financial breakthrough. I declare deliverance. I declare transformation. I declare salvation. And akong i-ampo, Lord God, kauswagan sa mga negosyante in Jesus' name, para magamit sa sila, Lord God. I believe, Lord, kaning mga businessman and woman, usa ni siya kagamit sa ministry ni mo, Lord God. So, Lord God, bless them for your glory and make them faithful to you, Lord God, knowing that everything that they had right now comes from you. Ang tag-iya, ikaw, the blesser, ang blessing na nila, gikan kanimo, gipiyalan ra sila, Lord God.
Make them honest and faithful to you para the more pagit sila i-bless nimo in Jesus name. Sa mga naitrabaho diha Lord God, I pray nga i-promote nimo Lord God favor sa ilang amo in Jesus name. Thank you Lord. And this time Lord God, among dawaton ang panalangin, milagro, kaayuhan sa balatian or kaluwasan, kagawasan, among gi angkon kini karon Lord God uban sa pagtuo. Og amo kining gipangayo, gipasalamatan, og among gisiliuhan daan pinagi sa balang Espiritu Santo, himua lamang ning kapiyalan ug kasaligan sa mga panalangin mo Lord God. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and amen. Hallelujah. Oy, ning 100 nun taon, awahing uban. Replay lang mo igsoon. So, okay na. Kaya mag-prepare na po ko sa ako ang sa panimbahon niya igsoon, no? Thank you. Thank you. Don't forget to subscribe sa YouTube channel. Ang link na sa caption na ning live. Ang himayaw dungog akong ibalik sa buhay nga Diyos. And thank you for being with me. Ako nagaampo nga ang Diyos magapanalangin ka na to karon og sa night time nga manimba ta ninyo og sa mga walay panahon sa pagsimba kay naay conflict na busy sa trabaho. Di pud pwede nga inyong biyaan na i-partner si Lord sa inyong gibuhat karon para i-bless mo, paboran mo. And I declare that today is gonna be a fruitful day, full of love, full of grace and favor from the Lord. Ang inyong mga lakang gihan sa Ginoo, ang kanang sa inyong kamot i-bless ni Lord. And thank you mga subscribers, aning nga page, star senders, new followers, welcome aning nga page. I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless po sila. Salamat sa nag-share sa itong live. Okay, so that's all for today and mag-live ko unya sa wali na ko sa simba. See you next time. Mga igsuon, ampingan mo sa Ginoo. Ug nga ikabilin kanunay, ampo, amping, abante. Ay, ikaw nalinak. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Dugay mo gagot. Okay? See you next time mga igsuon. Enjoy your day with the presence of the Lord. Unta makahigayon pohon mamit ka bro taga Negros Occidental ko. Pohon. God bless igsoon. God bless. Nga na to. Mark Jade Kabang. God bless you more. Iampo na to na igsoon. See you next time.